Nahon to ni. Jod! Footstep! Ay, your words! Ay, dire. Footstep! What's up? Patay ka nun. Ako'y gipatay niya nun. Dili ikaw. Nakatiro to siya? Oh, ako yung gitirog dito, dili ikaw. Jod. Dai. Ay, di mo di kaka-record ra no? Siya nga eh. Nana, bagoy, tiwas. Ah, sige. Dali ra tanaw. Ah, dali ta. Pakabot ka, dali. Sana. Dra ka, walay kontra, dra. Ay, naay kontra. Dagan kayo. Dali na sa warehouse, do ka buok. Nanay, usa. Apa dyan sa eh? Ilang lang, at least usa ra. Ah, liko siya, ato aning warehouse. Ay, padayon siya. Patyon ako diretso. Nakoy weapon. Ipadulon siya diri sa right. Sa white. Punit og pusil. Nana ko siya diri eh. Nabala ka niya. Naway, pusilan. Why, mo? Kaya ko. Bala nun. Oh my god. Nasa Sulod. dira. Tubangan. Wait lang. Nag-anti kag bala. Tro. Patsaw. Labig. No! Kasi ito yung kita sa usap crossbore na kita. Lula. Sulungan na ni. Usara ni. Crouch lang. Bot. Where? Naog siya sa ubos di eh. Sa kaning building. Dali. Kani. Oh, kani. Busy na rin bala part. Takata? Nakatawa na yung tao, patay na. Bro, dagang kinag-web. Lutay itong usa. Ano ba? Okay. Ansay mong need. Inako, ansay mong need. Chad! Ansay mong need! Laka. Nakay holosite? Ansay mong need eh oh. Wala ko scope. Wala sag ko. Oops. Lo, namatay! Bro! Di, wala siya live! Nisukol siya, wala siya live. What the heck? Asa mo na? Wala na? Bot. Wisit man yung bot eh. Tapos babaw. Gaulo! Go! Oh my! Gatang mo sa nun! Hala, gago. Uy. Lo, 4 times this. Ako na DSR, babe. Mo na 4 times. Gago, tawahan na. Kuyawan ako. Rifle ammo. Need ka? Oo. Saka dre. Nay, ECR dre. Pila yung need? Kini. Kinana, sure ka? Napa ko 100. 73 ako na. Ah, dra. Napa na. Kung akong tani kay pero Gago, tawahan na, bay. gustong kauban yun. Agagwala yun, nagahulat lagi siya, maabot ko.
Ay, kumpiyansa. Squad niya itong kontra, ay kumpiyansa. Dali. Klitchon, nagkapag kontra. Dua ko eh. May tao dito sa babaw. Kuha sa tag-crate na. Ito ang crate eh. Dali. Yung Thompson ko kay I need Go, let's go! Brother! Power the wow! Ba't kuhaan sa katong... Natoy diri. Nato diri ko napatay ganiya. Atro. Kaya? Kanalagi. Naog mo ka. Ay bro, sa ubos ang bilang to. Dry, mo na oh. Kira ko di ko mulot. Di ko mulot mo na. Bago mo. Excuse me. Busy. Tanawa ang next crate. Asa man siya pa daw. Nasa nang crate. Ano? Doon, ikon, itaw na ito. Tubangan. Ito na, ninaog. Nasa gas station. Tro. Bantay Usara siya. ha. Hapit pa ko mamatay. Take cover. Take cover lang. Ay, kamatay. Nababaw yung kauban. Nay, ko Andre, important ni Vero. Oy, isa, wait, ako na lang ni. Nang day 4 times day. Okay, bakala diya. Napa draw. Sino sa crate? Ayuglot. Nagkontras pa po. Nakuha man niya ang kuan, cardiotonic ko. Naka-smoke ay. Kauban nas babaw. Nakuha. Uy, boom. Cover fire ko ha. Yuri. Sige. Asval jud. Iko ninid. Shield. Nalingi mo siya. Shield. Pwede ito na rationan pero maglisod matag rush good kay pababaw. Lagi, bati na siya ang decision. Strong car eh. Pati na. Pwede naman, roadster man eh. Saan na siya? Red truck dire. Crate na lang ta, sigday na siya. Bye-bye. Ato yung gunshot rin napita, northeast 60. Agay! Dili na. Karo? Jud, pawa. Open kita, di ni maayo. Gigi. Nihawa sa sila. Okay. Kukoy sali ka na, open kita. Ay, di kita malimot dapat nga, open ta. Hanap ko nun, dagal kinon. Napay truck doon to. Nag-clash sila oh. Dili ta mapila, mulot ta. Pwede mo takatiro dre oh. Ilang gid kay na. Troy. Pakita ko diri. Hey, chill ka lang, man. Naog siya eh. Yo. Guys, yung likod daw, open di ka diya. Kira ko. Uy, na car 98. Try. Naluyan niya dun. Napatod dre oh. Oo nga. Itong dua kanina, buto niya ako turo. Alam niya patso na ito nila eh. Mag-car ko, Jud. Mag-car ko. Aring bala eh. Uy, uy, neum! Oh Neum. my god. What a blessing, man.
Napay bala, Dre. Okay na kas bala, no? Bukan ko na. Napay gas. Damage naman yung red truck, pero makaabot pa ni. Dali, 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 dali. Ano ba? Iko. Ta. Nice, kawan. Tara. Wait lang ito, lamig isla aim nun. Ta. Dito to gayon, tara. Ta. Yung sana down to, ako sana down. Oo. Right side. Wait lang. Tro, balay. Gail! Labay ko grenade. Sus. Time safe. Kuha ng time set, pe. Sulod, Dre. Buwan ako. Whew! Tara. Move. Okay na ka? Ana na ko. Sana mo eh. Dagan pa kitog loot dito, Jud, ay. Goni, yo okay. Agad naman. Hoy, punita ang SMG bugo. Lang mo, change ko armor kay. Armor guba. Change lang. Nasbabaw. Lagi. Wala ka na si King Tutus mo. Nice. Ang same gingon? Uy. Ang same gingon ganina? Hala, ha? Okay na ko. Go, nagpatay, Dre. Tara. Gabi full na ko eh. Hindi na ko manglot, ano eh. Ilan, red truck eh. Ay, guba. Dilo eh. Huwag kalayo. Nanap ko ni Kundra dire. Ano ka tambay, Dre ba no? Now? Looted? Ay, dito eh. Barret, please. Ay, aog. Kapay sa crate, oh. Asa ka itong kontra na adras babaw ganiya? Babaw. Yung move na to sa. Mura. Muna to eh. Ispasan ko niya. Drive bidaan. Kontra. Left side. Tuwik ta. Hindi ko musuko lang na. Tako gas daan. Open king car na to ama. Guba niya na sa kontra. Tako gas daan. Nice, kawan. Tara. Gigi. Grenade ah. Fire. Turbo ko.
Napay damage, napay damage. Nasa likod. Kalma, kalma ha. Ikaw matay, Jude, please. Patay naman. Dito, bot to. Bugo, malabay. Andre, nagawas, nasgawas. Dire sa wall. Dra, tubangan mo. Throw. Nice ka, one. Sud. Open. Wait lang. Grenade atong kinahanglan, di na ta kanang lag-heals. Uy, di ta makuha sa kuhan. Lo! Nadri! Wala ko life. Like, The heck, nanago ra siya diri. gilid. Naputi kontra sa unahan ha. Naiga roadster dapit sa may north. Malagyan Nya lang. ko ano na ko medkit eh. Alam mo, upload to na. Dahil kaya mo. Alita para na. Announce na tuwasang kontra. Inot kinig view diri. Ito no. Diri ko as if nakan ba. Pero ko ni mo sa hero. Turay, gijip. Asan turaha? North. Turo. Ta. Di ara. Dili ta diri. Open ka diri. Headshot na ko kausa. Diri. Dini maayo. Sige. Try. Usa. Tos kahoy eh. Try. So to. Balay. Oh, crap, ay kamatay son. Jod, balik sa cannon. Wow, kahil. Car, coming. Ninikuhan sila, possession sila dito. Try. Nice. Oh, look, Barit! Barit ko. Nice! Natay Barit makuha ron. Oh, kaya nga, kuha ka na down. Patay na tayo sila. Gipush na tan eh. Pwede ka po na ito push actually. Pero, kaya lang. Sige lang. Tao sa likod ba? Ang tao sa likod. Ay, gagi na eh. Tayo ito atong. Oo. Narigapon sila. Dagang kagbala sa rifle. Pwede na mo inay guba na lang mga sakyanan eh. Pagampi nga, sige, pick ka tong Barit. Nasa lang yung sa kasakyanan sa sud, bro. Una, sa likod. Gatiro na sa likod. Unahon tani. Jod! Footstep! Ay, your words! Ay, Dre. Footstep! What's up? Patay ka nun.
Ako'y gipatay niya nun. Dili ikaw. Nakatiro to siya? Oh, ako yung gitirog dito, dili ikaw. Ragog mo eh. Gisi oy. Try, ubos ay. Ah, sorry Jud. Say ubos. Ubos ay. Tro. Asan turahan Car, lagi? sa may car. Dali. Nato ganina dra, saka na try, saka. Hey. Ay, zone. Pero kuha na sila patyo ng usa. Uy! Kahadlok! Kangilo sa marit! Dahek! Oh, pit gid. Saong ko niya. Makitaan ko dire. Kam kita na. Sports drink ah. Lagi. Ako'y car. Ano day? Let's go car. Lipot ug mayo. Lagi, wait lang. Uy, pulos yung loot eh. Nagguba with ang helmet ako. Kitsan eh. Nun. Ay! Kulawan ako eh! Ay! I-heal pa ko. Spot na. Ma-aim ka dira. Nila dira ba? Ate sila. Kanay ka nga blows. Kana. Zone man ko. Wala sa dira. Libaw. Kanay ka nga blows. Kana dira. Bantay sa likod ah. Lala, bus. Iling. Ah, kuyawan ako eh. Reload. Likod. Nice ko. Apa isa? Uy! Likod ni mo. Oh my god! Para sa likod. Wala pa siya sa zone nun. Ah, ka-epal sa buang, uy. Namatay mo na siya. Oh, sayang ato, uy. Inando di ka, bantay sa likod. Ano, ganyan na. Noob po dyan kayo. Hello. Si noob. Sa mo ka noob ka ayo, eh. Tawo, ginani rin siya. Oo. Good na. No? Wala, play safe lang ito. Oh, wala. Gago. Oh, sus muna to kung patyon to ni si Paul. Di, swerte ka siya nun. Two left, oh. Sortiha sa buang, eh. Yan eh. Well played eh. Swerte ka nga mo. Iha ah. Ah, gabi. My God, GG guys. GG ni Kidaut House. Ay, galay di ka. Wala eh.